nimo ba? Unsa na pa isugan nimo, Eb? Panglaba dito. Ni, Pag humani mo glaba, tapuyan mo bintana. daghan na ba kong trabahon, Eb? Hindi pa kaji. Kita ka ni. Basa daw. Rethan. Musunod ka sa kuha. Te, Ay, sir. Good morning. saan mo na yung dipulat ko eh? Abang hiluan. Unsa man ni? Ring. Prasa mo na yung prim? Pag matuod na ako yung murayhan. Bertan parasa. Kay og na ay musulod gawas diri sa balay. Kapalo sila kung kisa nang respetuhon. Ana, day na? Ana na, sir. Kita man na sa posisyon. Hindi mo trip pati iba. Tanaw na ko. Ala ka, dakwa ni pagka... Pero kaysa, asa ba ka nagpa-print ani? Sa downtown, sir. Ito nga ba ni pagka-print? Unsa man ni sa likod ni mo? Unsa ni? Flag na siya, sir. Flag. Punya ka ni? Pinipinigil. Wa man ni naklarog printin. Ingon naman ni kuko. Ano na ba yung flag na itom? Asa ni gamit na ink ani? Kanang ata sa pusit? Ang pag, sir. Ani, oy, potro ni og print sunod tiha. Wala ko ito, sir. Kailangan yun sa oras. Sayang ba? Kaya sige, masaka sa kote. Ay, sabi. Ako'y kuhaon ba? Naghatagin mo. Sa ba na? Yung paborito. Maruya! Maria, pero kamuti na siya. Ah, grabe! Bilang niya! Natiba! Uy, kasi naglutuan eh! Siyempre, ako. Kasama niyo kasaligan di ay. Wadyo ko nagmahit eh ba? Nagsaligan ka kasi balay. Ikaw ang right hand. Sunod ka ni isa ka medal ni mo. Maduhan na kay medal of honor. Sige, hanya, masakas ako. Sige, Salamat sige. rin, Maruya. Sige, sir. Enjoy sa... Bless ako. Yes, sir. Ed, Ay, Je! nakakaon na ka sa kamuti nga giluto na ko nga maroya. OJ, kakaon ako. Salamat ha, lami kayo. Sige, Ed. Tay sa Je, ali sa bot, ali sa bot. Kuan ba ka nang... Naku, isugo ni mo ba? Unsa na pa isugan nimo, Ed? Manang kagluto no? Oh. Panglaba dito. Manglaba ko? O nya, pag humani mo glaba, tapuyan mo bintana. Ni, Ay, nagsigreklamo din ha. Kaya pag humani mo trapo, imo nga panisiligan ng mga salog dre. daghan na ba kong trabahon, Ed? Hindi pa na, Je! Kita ka ni? Basa daw. Rethan. Ako ang right hand dre. Musunod ka sa kuha. Grabe, sobra naman ka, Ed. Abusado man kasi mo posisyon. Mamili, musunod ka o makick out ka? Pili lagi sa. Nga ikaw, unsa may trabaho nimo? Magkatiman ko sa mga bisita ni Zero niya, mga alas 6. Gabi pa man na. Ayaw pagbuot. Dili sa yun magkasikaso ang mga bisita. Mao ganing right hand ko, kaya ko karapat dapat dira ah. Paminaw ha. Tusang taga karon. Ayaw, Ed. Ya pa sinang. Sip, sip. Kulot na kanarakay panahon sa kuha.